Samtang nagpadayon ang konstruksyon sa Samal Island Davao Connector Project, gipaligon sa lokal nga panggamanan sa Island Garden City of Samal ang ilang mga polisiya sa transportasyon aron maandam ang syudad sa mga kausaban nga dala sa maong proyekto. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Nagtagbo ang mga opisyal sa LGU Samal Island Technical Working Group, representante sa DPWH o China Road and Bridge Corporation aron hisgutan ang pag-andam ug pagpaligon sa Local Transport Code. Lakip niini ang pagsiguro nga ang sistema sa transportasyon ug mga ruta sa Samal Island na hisubay sa gipaabot nga mga kausaban nga dala sa nakatakdang pagtapos sa Samal Island Davao Connector Bridge Project. Kini nga inisyatibo kabahin sa mga pagpangandam sa lokal nga gobyerno aron masiguro nga ang transport network, mga ruta ug mga lakang sa pagdumala sa trapiko sa Samal Island mahimong andam sa higayon nga magsugod na ang operasyon sa maong tulay. Sumala sa acting project manager sa SIDC project, nakabot na ang 62.22% completion rate sa proyekto niadtong bulan sa Hulyo. Gilauman gihapon nga makumpleto ang proyekto una matapos ang kasamtangang administrasyon. Ang LGU Samal Island nagparayon sa pakig-alayon sa mga hingtungdang ahensya sa nasod ug mga stakeholders sa proyekto aron paligunon ang mga polisiya ug sistema sa transportasyon sa maong syudad isip pagpangandam sa dugang connectivity ug mobility nga hatod sa SIDC project. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.